Maayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisay-an ug Mindanao. Gipaabot nga muuli sa General Santos City ang baguhay lang nakadaog isip WBO International Welterweight Champion Manny Pacquiao. Nagpaabot sab ang mga apektado sa bagyong Yolanda sa Tacloban nga bisitahon sila ni Pacquiao. Gipahigayon karong adlaw ang special barangay election sa Zamboanga City ug probinsya sa Bohol. Og misaka na sa sobra 5,000 ka mga tao ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Miabot na sa 109 tons ang mga relief goods nga napadala sa Tabak Division sa Philippine Army sa Zamboanga del Sur alang ngadto sa mga biktima sa bagyo sa Kabisay-an. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Yes, Minjo, muabot na sa 5 ka batches ang napadalang relief goods alang sa Kabisay-an pinagi sa inilang Tabak Division sa Philippine Army nga nagbase sa Zamboanga del Sur. Muabot na sa 109 tons ang tanang relief items nga napadala sa Tabak Division. Matod pa ni Tabak spokesperson Captain Jefferson Sumera, gipadala agi sa Rapitan Port sakay sa upat ka 6x6 trucks ang mga relief goods. Tungod sa gigamit sa Kabisay-an ang air assets sa Armadong Kusog sa Pilipinas, ang Tabak Division mipaagi sa ilang donasyon sa Tugo o sa GP shipping lines nga mitanyag og libreng paghatod gikan sa Pantalan sa Usami City o sa Dapitan City padulong sa Cebu City. Ang mga relief goods na kolekta sa Tabak Division gikan sa mga private individuals, sakop sa media, civil society organizations, private corporations, mga kampanyas, religious organizations o mga local government units sa probinsya sa Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental, Lanao del Norte o Lanao del Sur. Matod pa ni Captain Sumera, sagad sa mga relief goods, mga pagkaon, medicines, infant goods o infant foods o water purifier tubs. Menchu? Daghang salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Subo. Sa Sunstar Cebu, giisip nga kadaugan sa katawhan ang unanimous decision win ni Manny Pacquiao batok kang Brandon Rios. Og sa Cebu Daily News, giisip nga inspirasyon alang sa mga apektado sa bagyo ang kadaugan ni Manny Pacquiao kagahapon. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gihatagan og livelihood starter kit sa mga flower growers sa Zamboanga del Sur. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, tulo ang samdan sa pagbuto sa Granada sa Tambulig, Zamboanga del Sur. Og sa Mindanao Daily Davao, giaprubahan na sa Davao City Council ang incentives alang sa mga barangay officials. Sa lungsod sa Aurora, Zamboanga del Sur, nakadawat ang mga flower growers og 170,000 pesos nga kantidad sa kabuhayan starter kit gikan sa Department of Labor and Employment. 17 ka flower growers ang beneficiaries niini. Si Labor Regional Director si Sino Cano maoy nangulo sa pag-apod-apod sa kabuhayan starter kit. Ang kit naglakip sa water pump, spray, lakip na ang makina. Kabahin ang program sa LGU One Town, One Product Program. Usa ang lungsod sa Aurora sa dakong tinubdan sa nagkalain-laing variety sa bulak sa Zamboanga del Sur. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisay-an ug Mindanao. Mga luha sa yutang samaran, nahiagom sa pagbangla sa ulan.
ug sa hampak sa hangin nga bangis. Mga minahal ko, hain na kamo. Dili na mamalik ang tanan, pag binasulay angay nga likayan. Huktan ang kaligon sa dughan, ug lantaw sa unahan, kay may paglauman. Dali na maghiusa ang tanan sa pagmata, giginahanglan ka sa igsuon mo, Pilipino.